Kasi Mukabat na sa 70 ka mga sinkholes ang nadiskubrihan sa Mines and Geosciences Bureau Central Visayas kun MGB-7 human sa ilang ground validation sa pipila ka mga lugar sa amihan ng bahin sa Sugbo nga labing naapektuhan sa 6.9 magnitude na linog niadtong September 30, 2025. Base sa datos sa MGB, adunay nakit-an nga 40 ka sinkhole sa San Remigio, 16 sa Bugos City, 8 sa Daan Bantayan, 2 sa Medellin, 1 sa Tabuelan, 1 sa Sugod, ug 2 sa Tuburan. Usa sa mga posibleng hinungdan sa kadaghan sa mga sinkhole sa amihan ng bahin, mao nga limestone area ang lapad nga bahin sa maong mga dapit. In Cebu alone, roughly 70% of the island is underlain by limestone. So, north and south yan. And our mapping activities for subsidence hazard is ongoing pa rin, continuous pa. Nagkanayon si Josephine Aleta, OIC Chief sa Geosciences Division sa MGB-7, nga girekomendar nila sa mga LGU ang pagpatuman og immediate evacuation ang mga residente nga nahimuyo doo sa maong mga nakit-ang sinkholes. Giauhag sab ni Aleta ang tanan nga magmatngon, ilabi na nga posibleng mas mudaghan pa ang mga kaso sa sinkhole sa Sugbo, labi na kung aduna pay mga mahitabong linog og aftershock. Right after the earthquake, kung po pwede lang lumikas po, evacuate immediately yung mga bahay na may mga nakita ng mga sinkhole sa tabi. Oo. Okay. Hindi po muna, hindi na po talaga, hindi siya conducive for settlement area. Sa laing bahin, base sa ilang post-quake assessment, gibutyag sa direktor sa Police Regional Office 7, Police Brigadier General Rodrigo Maranan, ang ilang rekomendasyon nga maghimo og lahi nga disaster response route sa probinsya. Kini aron malikayan ang paglisod sa disaster response o relief operations tungod sa paghuot sa dagan sa trapiko ug aron dili magsagol sa susamang lane ang mga private vehicles sa mga responders. Kahinumduman nga sa unang semana sa response effort sa Sugbo, grabing kahuot sa dagan sa trapiko ang nakalangay sa mga responders ug mga government ug private organizations sa daling pagdala og hinabang sa mga biktima sa linog. This problem only came out noon nga the first Saturday and Sunday wherein yung ating road networks was overwhelmed by voluminous number of vehicles going to the north. So what is important is meron na tayong i-determine na primary route ng mga disaster response vehicles natin and everything na nangangailangan ng disaster response. Samtang padayong panggisusi sa mga sakop sa Philippine Coast Guard ug sa MGB, ang kaluwasan sa mga naapektuhang pantalan human sa linog, lakip na ang Hagnaya Port sa San Remigio. Ang Hagnaya ila pa man tong kuan nga safe pa kuno for docking sa mga barko nato. So nag-conduct sila og assessment ana together with the LGU. Actually ang nahitabo mo gud naman pag high tide taas gud siya pero pag hunas ubos ra pud siya. Inana mo gud ang nahitabo pero niubos gud ma'am ang kuan, niubos gud ang Port of Hagnaya. Giauhag sa mga otoridad ang katawhan nga magmatngon aron masigurong luwas, ilabi na nga aduna pay matag karon og unya nga mga aftershock. Maayo sab nga makisayod sa mga senyales kung adunay posibleng sinkhole sa inyong dapit. Kini si Liza May Piñaranda, alak sa My TV, Cebu.